dagan ka, bunal. Sugo ng trabaho ang panday, ang labor. Dagan pa. Tubong dagan. Magbuhat sa kasabutan. Ginirmahay sa ta? Nga mo, ginay-able. Hindi po, di una na ako nakukuha ako. Kansi ko? O niya, kung magnaghangkog sood sa kay sa imo ha. Kansi ko. Hindi ka kansi. Ako mga kansi ha. Good morning mga ga, another day, another life, another blessing sa tutuntanan. Karon ang ika-69 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Kumusta mga diha ga? Nakasugod na kasi mong running adventure? Wala pa. Pagsugod na ga, mintras makadagan pa gano. Karon ang pinakaudto na jud ako nga dagan no kay hapit na alas 9 sa buntag. Pero mudagan ya punta, di lang kita palayo, dire lang ta sa dol-dol. So di na ta maglangay kay late na gid kay ko. Adto na ko. Ay go. Inita na ga. Isog ang meron dari. Pero mas isog ta kay bisag hibaw ta nga isog ang mga iro dari. Isod man ta. Bugtaw na ga kay di duha mig basketball. Nya sakit akong paa. Pero padayon na ta. Buna ra gyapon ta ga bisan pagbugtaw na siya dia. Grabe ko tasa. Dugay-dugay na ko makabalik din nga ruta ga. Bugtawa gina ni. Sagga kay ba. Poste ga. Bunal ga. Dagan ga. Bunal. Gawin bunalan. Di pa kabdagan. Palag bunalan ko eh. Bugtaw na kayo. Basta. Kita mga to. Isog sa sakyanan no. U-turn lang sa mga ga. Di lang kita palayo karon no kay mo pa pagbalik na to nya. Masig overwork atong mga muscle ba no. Kay sakit-sakit tabi akong kuandaan dire ba. Lawom sa tuhod. Kani dire nga ruta ga kay medyo lisod-lisod din no kay mga 1.5 or 1.6 ni ka kilometers nga sagkaon man no. Gikan sa ubos maganam sa saka padung taas gid no hinayhay ba. Nya ikabo sa tumoy kalit pag isang sagka. Medyo lisod-lisod gani nga ruta mga ga. Ultimo mga sakyanan gani maglisod gani sagka. Kita mo to gani ha. Nasunod do naguptong na po do. Kung ganahan mo mag-practice dagan mga ga nya pakusigan sa tuhod yung tirada. Sagka mo diri na sa dakit tabayho padung sa Libertad. Kumbate gani diri. Padayon daga. Dool na lang ga. Padayon ta. Bunal. Finish na ga. Ang imo bang edad karon ga kay naka sa mid 20s or late 20s nya naglibog sad ka og asa ka padung sa kinabuhi. Kung naglibog sad ga parehas ta. Kung nangita sa kagtubag sa bungutana parehas ta. Wa sa ko kay baw. Pero na ako'y nabatian ga no. Ingon siya nga kung tuuhan nimo nga magmalampuson ka sa kinabuhi. Dako og chance nga magmalampuson ka kay nituo ka sa imong galingon nga magmalampuson ka. Sugod karon ga bisan pagwata kay bawas sa tapadulong o pata kay bawas sa tubag sa itong mga pangutana tuuhan na nato daan nga magmalampuson ta kay dako og chance nga magmalampuson ta unya iampo og isali nato sa Ginoo nga mainta magmalampuson ta sa kinabuhi no. Ang susunod higayon mga ga ang susunod natong adagan padayon mo sa pagsuporta Ganoy TV Anoy out Bunal. See you.